Okay guys, hello guys, nami karon diri sa bukid sa Salvation Gate, Trento, Agos Andelson. Nag-celebrate mi sa panagtapok sa managsuon na gwapo. Gwapa pod sila. Apilon na ron di sila masuko. Oh guys, tara. Oh, diri man akong pinakagwapa na mama. Kana ang akong mama, pinakagwapa. Then ay, dara po de. Pinagwapa na ako na pagkumang ko. Nasa man to? Ah, dara de, dara. Ay, gwapa. Man, ate na ko na, gwapa. Gwapa daw. Iya. Yes, ate. No, mga pamangkin ako. Okay, banat lang kaon. Libre bitaw. Kaya nara pinakahiganti na muna ako pumangkin. Ganti lang pagkumangkon. Yan na po may bisita. Oh, na po may bisita diri na. Guwapo. Bayot sa daw na siya karon pero sunod lalaki na. Wait, Bakit tapon? Ah! Eh, dala akong papa. Guys, wala akong papa. Buta na ako na papa. Then, akong palangga na bata. Wala akong palangga. Kada yung igsoon. So, ni ambot, asa mga mama ani. Antang makita ang mama ani, balik na. Kaya mga itawagan na, balik na. Kay, siya nalay kulang dere. Kaya mga tabang kasaba. Okay, that's all. God bless.